si Jackie ginaingon, kung maayo kang mukarinyo sa iyong masawa, di og di ka gyud mabalaka nga mabiyaan ka. Morning dito po sa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Sige, dakpan ako mutmut. Dali, dakma ko. Kapoy na ko, Kuya Jiki, oy. Dakpa sa lagi ko. Kadakop na ako si mutmut ma. Ilong Jiki, oy. Ay, may balhibo na ng buga ni mo, Dok. Mama, sadoy. Oh, imo na lang yung 10 pesos mutmut to. Dawa to. Ay, 20 lang, Kuya Jiki. Atake nag-20 si Mutmut. Oy, oh, niya. Lakaw na mutmut ah. Basig mo kalit niya kagingon nga 50 na sad. Thank you, Sige na. Kuya Jiki. Kuripot. Ay, Kuripot pa. Hoy, bantay ka na ko mutmut ah. Bulik ang bata ka na. Ha? Oh. Uga ginis mutmut da. Ma, di nilang sa kama ha. Akong gukdo to sumutmut. O akong tuklon. Ginanta kang di na magbinata, oy, Jiki. Oh, ma. Mao na si JK sa among eskwelahan, tita. Murag bata paghihapon siya. Murag way buot. Mag-grade 7 na lang mi next year. Wag yapon siya buot. Mawara siguro na Shane kung makauyab na. May uyab na bitaw na si JK, tita. Ha? Unsa? Kinsa man? Ay, sultis mama ha nga. Uyab na ta, Shane. Yan naman. Basta lang. Kulain. Ngano lagi? Mauwaw ko. Imo man ang mama niya, mauwaw ka. Basta lagi mauwaw ko. Di ko ganahan nga may bawas mama nga uyab na tang duha. Dili ka proud nga imo kong uyab, JK? Uy, proud kay Goy. Nya? Yan hindi makagusto nga mahibaw imong mama nga uyab na ta. Basta lang lagi. Basta. Ay, naisip pangutana gud. Ako, kanahan dyan, manguyab. Okay, biyuda na. Hilom da sugi, ha? Hala, ano, ika-liak. Liak man ka. Ay, kaysa ba ibugi ka atubag, ako raman. Gawas pa sa biyuda naman ko. Uy, dali sa ni mo maka-understand, uy. Pawas na ko tubangan, sugi. Imbis ako sa putang, gisapot naman hinuog ko di mo. Sige na, Malia. Sugtan ako. Hatakan ka, takan anak. Huwag gabae. Mauna, ako sa adi mo, takan ta anak. Gara sa kaginsika kada. Hawa na, be! Ni, suko ba nun, Malia? Dugay kang nauli, Shen. Hoy, Ha? Kol. Nagimo kami sa mong project. Kol. kakon mo ka. Kol. Nakita di ka. Kuyog kag lalaki ng holding hands pa, Bob. Nanguyaw na ka, kabata pa ni mo, Shen. Kol. Isumbong ti ka sa iso ngay mong ina. Ayaw ko. Nagoy! Nabulyo ako ang mo, aron maka-eskwela, kaon niya. Maunay mong ibaw sa iyong inahan. Pita. Kung mamabdos kasi, unsao naman lang! That news was... Oh, mapdos dayon, Kol. Bisag wa may kipuhan. O bandi ko sa bahay si Moyab. Sige na. So, Kol. Nga naman, Kol. O bandi ko! Pita. Si Bakong mamabdos ka, nakailan ako sa lalaki!
Tuyuan kong Shane. Oh, usabay inyong tuyo, sir. Murag laid man kay ang tuno an imong pagpaila namo. Hinahan ka, JK, di ba? Sharo. Wadyo ka kabadlong nilang Shane. Kay kado maday na silang duha, sir. Uyab! Unsa? JK, tinuod ni, ha? Tinuod ba ni? Oo. Kusga! Oh, Ding doa si Shane, ma. Uko, may uyab na di ay ka, JK. Maayo hinuon. O, ganong dalipay na ka, ha? Dalipay Tungod ka? kay mawagtag ng iyang kabata-bataon. Shane, good luck ninyong duha, Inday. Wa ka masuko, ma. Kita? O Yuan, ayaw na lang kasuko nga may uyab ng imong pag-umangkon. Kay kitang tanan makasuway, magkita ng uyab-uyab pa. Di na lang nato sila pugngan. Kay kanarabang pugngan-pugngan, maugiday baka ingon nga mamabdos ang babay. Oh, JK, pugong-pugong sa mo ha. Ayaw sa mo pagdali ha. Tiwasaon na ang inyong pagtuon. Nakasabot mo? Ayaw ba? palya. Unsa man ha? Ay si pang-update ko ro dihabi kasamok pa nimo. Kama lang. Lilak lang, lilak. Uy, bay, Insi ko, pero dili oy ako apelido, kung dili Chan. Pauli na siya ngibi kinagduka na ko. Makas suya nila, no? Unsa? Ano masuya magkuno ko? Wa ka suya nila. Ang gaus na mo. Kitik sila duha. Kitik po ta. Kung kining akong kumo mo ay mugitik nimo, okay ra ka ha? Okay ra ka ha? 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 Kama lang. Lalo, ikaw, bahat man ka. Hats imong mata nga nagpiyong ka man lang. Mabitaw ni nakagagwapo na ko, Malia. Ha, wag ka pa eh. Pauli na ko na dito sa inyo. tita. Mupauli na ko. Ay, sorry, Shen. Dili ikaw akong gipatsabot. Kung dili kining insik kaway buot. Dayon, Shane, dali. Mingaw lagi, JK. Ako rong usang niya sa amo. Sa nilarga man si mama sa takluban kay mituaw sa iyang maguwang nga nasakit. Hala, mupauli na lang ko, uy. Ayaw, Shane. Huh? Kita kang duharon. Umakay gayon tang duharon. JK? Ut na ng pansikat nun, ha? Ganahan sa day kag pansit kanto ni. Nga Shane, di kay hungitan ti ka. Ayaw lang, JK. Uy. Nga lang ko. Sige na, Shane. Hindi. I love you, Shane. Ayaw ko ay. Sabi, ano mo, Shane? Thank you, ka. Uy! Sa itong niagas ka tubig. Ay, hala. Sa ito? Ingnan ka kang gilok. May padayon yun ka. Awa noon. Nakaihi. Usak gabi, gilumluman ni JK nga akong pag-umangkon. Di ko musugot nga di sila ipakasal. Pero do, pulos pa man sila minor de edad. Pwede ba nga kaslon sila? Pwede kunya na lang kung sakto na sila sa edad. Kunya mag-live-in lang una sila, ha? Okay ra na nemo do.
Yes! Ni okay ang imong tiyo nga mutipon ka dinhi sa amo. Di pa siya. Pero man, kada gabi inagutang... Bastos. Ay, kada gabi na tang magdug ba? Siya biyo. Oh. Ansa man siya? Kita ramang duha ning kwarto. Ha? Ansa man? I love you, Shane. Ay, pangitagla, Dili, no? Kay lafta ka. Basta ikaw hinoon. Mangita kag lain. Kung pulaan ka na ako. No, samot. Di ginamit ito mo. Mapulaan ko. Promise. Kini na sa... JK. Di, balik na din sa... Ayaw, lagi ba? Ani. Ay. Tuwaksan. Oh. Nana sa tubig. Ayaw, lagi pang giting kay makai ko. Lagi di mo siya eh. Dali asa ni mo maganahan. Oy. Makaihim sa dayon ka. Niabot mi sa saktong edad ni Shane o gipakasal day mi ni mama. Malipayon kaming duha pero mausad lagi. Basta ganahan kay si Shane, makaihi man siya magdungan ginig pangatawa uy. Mao kato mga kasama ang kaagi ni JK. Nga gisabak ning tulumanon. What's the style? Basta ganahan makaihi style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.